card. Record sa among computer nga na ay 12 weeks na wala na bayaran. 3 months. Tulo ka bulan. Oo. 8,800 na tanan. Kasi wala na rinit dito sa opisina. Kay mas ito magbayo. Saan na Ami mga papilis dire patanaw sa imuha. Ikaw ni Nay mo? Conchita Binoy? Member daw ka sa card? Kung saan ang card? Card A. Nagabayad ka, Nay? Walang raba. Ay, naamang ko i-record. Na-record sa among computer nga na ay 12 weeks na wala na bayaran. 3 months. Tulo ka bulan. Oo. 8,800 na tanan. Asa mo dapat ibayad? Kay kuan. Joseph. Kasi wala na remit dito sa opisina. Kay mas ito magbayo. Saan mo nato ni Nay? Ipadto mo dyan sa opisina ba kay Dugay manggod wala na bayaran? Saan ba? Bayaran ni mo? Sige, Sai. Saan na to ba? Ikaw ano ko dito mapondo? Ay, ito sa bayan. Ambot, ma'am. Dugay 3 months siya wala na bayad monthly. Siguro. Ay, ay kasi nagatod sa bayad na eh. Ako, atod ko dito kay Mangga. Wala kay ginapirmahan, wala. Magpapirma mga ko dito kay Sir. Ay, may napirmahan. Oo. Magpirma mga ko basta kay Sir, ma'am. Nami nami mga papilis dire patanaw sa imuha kung imuha budget ni nga kung wala ka na bayaran. Patanaw lang namo sa imuha. Kung mao ni mo record. Okay lang? Okay lang. Ali na. Kaya pa kanay? Oo. Kabre? Maliko ko na. Ito ka na, Bre Ante. So, ritual ka ba? Tandan. Wow! Happy birthday! Happy birthday! Surprise! Dili ka na. Joke lang to na ha, dili tinuod nga na kay bayro nun. Gani? Ha? Oo. Nakulbaan ka? Wala man, ma'am. Basta ang bayad ko, ma'am. Nagbayad man ka? Bayad man ko, ma'am. Okay. Nay, wala kay bayaran. Ikaw pa na ay kwarta. Yay! Salamat, ma'am. Happy birthday. Salamat, ma'am. Nakabalo ka kung kinsay nagpadala? Kabalo ka, Nay? Balo ko, ma'am. Kabalo ka? Sige. Na siya ay mensahe para sa imuha.
Para sa akon kinakusgan, mapinalanggaon ni Manonon, kag pinakagwapa ko nga mamang, happy 56th birthday. Una sa tanan, dako gid akon pasalamat sa Ginoo kay gitagaan ka na naman sang dugang nga tuig sa kinabuhi mo mang. Salamat pud sa Ginoo kay natuman gid ginpamatian niya akong pag-ampo nga ma-surprise ta ka. Pasalamat pud ko mang kay ikaw naging mamang ko. Kay kung waay ka, waay pud ko diri sa kalibutan. Wala gid ko makakumpara sa imo mang. Ikaw gid ang the best mamang sa bilog nga kalibutan. Salamat pud mang sa pagsakripisyo mo sa amon nga mga bata mo hangtod sa karon nga mga dagko na kami. Salamat kay ara ka permi ga-motivate kagahatag sa kusog sa akon. Sorry mang sa mga butang nga hindi na ikasakit sa buot mo. Ara lang ko diri nagabaning kamo trabaho mang para sa imo para mahatag kuman ang mga panginahanglanon mo bisan kapoy na ang lawas kag kulang sa tulog. Kayanon ko para sa imo basta malipay ka lang mamang. Kay ikaw na lang ang may ara kami. Waay na si Papang pero ara lang gihapon kami diri nga mga bata mo nagapalangga sa imo mang. Hindi ka lang magkabalaka sa akon, mingaw na gid ko sa imo mamang ko. Wish ko sa imo, mahatagan ka pa mang sang Ginoo, sang malawig pa nga kinabuhi, maglayo sa mga sakit. Sa liwat, happy birthday, Mama Conchita. Hinaot nga napalipay ta ka, deserve mo ang tanan-tanan. I love you and I miss you so much. Love, Arjun. Okay, anak Na-surprise mo, kid Nay. siya. Anak mo si Arjun. Okay. Tapos, ano ang mahambal mo sa iyan? Sa bata mo? Daghang salamat, Alvin. Nga, mauning akong mauning gipaabot mo sa kuha. Speechless si nanay. Surprise. Happy ka karon ay? Happy ka sa inyo padala? Nalipay ka? Nalipay ko, ma'am. Surprise, ma'am. Wala ko nga. Wala ni ma'am nga. Mauyang gikuan sa ko, ma'am. Ihanda. Gimingaw na ka sa imong anak, wala na ka uli. Gimingaw na ko, ma'am. Mag 1 year na karong por sa October, ma'am. Tanda-tanda gini nanay ba kung ano saan nila kaw yung anak? Oo. Hala, oy. October 4 to siya nagkakaw. Pasalamat lang sa iya, nay. Oo. Salamat, Alden. Sa imong handa sa ko, Padala ka niya, nay, oh. Isa kasakong bugas. Para dili ka magwakuman. Salamat, ma'am. Okay, kantahan ka na mo, oh. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Look at Sa that. imong wish, tapos uyong ko ng kanila. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Uyong kandel. Ang kandila. Happy birthday Yay! Palakpakan natin si nanay. Ako para kay Arjen. Ako na lang mag-hug kay wala si Arjen. Love you, ma'am. Para kay Arjen. Oh, ano sa imong wish sa imong mama? Wish na ko kay mama kay I hope nga daghang pagkatuigan nga mabot sa pinabuhi. Kay bisag wala na si papa, si mama ang among Siya na lang. si mama na lang ang nabilin sa amo, si mama ug amo na lang duha siya. Si mama ug si papa gyud ang nabilin. Oh.
Din, salamat. Kay... O, lagi bisag wala ka dire. Ano wala ka sa iya mo, mama. Ipakita po nimo nga love yun nimo si Mamang. Akong tumanon din unsa imong gitugong ako ang pingang gyud si Mamang bisag unsa po'y kadungol na ako pero naagi ako si Mamang wala ginahan nga. The best gyud kaya si Mama para sa amo. I love you Mangog. Happy birthday. Ay, ang sa imong maingon sa imong nga anak. Salamat. Akong pasalamat din. Naon pa. Yun ako sa ginawa akong kinabuhi. Bye-bye, magpuan sa inyo nga. Wala pa mo'y pamilya. Kami ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan City. Bisag unsa kalayo inyong lugar, nalipay mi nga nakaabot mi dere para makita ka namo sa personal o makita namo nga na happy ka sa imong birthday. More blessings to come o unta maayong panglawas lang nimo permit. Okay. Happy birthday po. Kalakpakan na si Nana. Wala siya kabalo, kami lang ni Archie duha ang i-surprise with ko niya. Ay siya man ang sugata dito, pero wala ko man pag-ilis. Anak ko sa iya ha. Excited na kayo si Archie. I love you din.